So nahinog na jud ang nangka. Na, ninglutak na gyud siya. So ato na gining kuhaon. Hi everybody. So medyo na busy ano, dugay na ta maka-vlog. And daghang mga daghang mga trabahoon sa balay. Ang laba, mamilo na po, lansya, manhihig, especially on weekends. So karon, special ni kay nakakita ko og dapat na akong i-vlog. No? Among nangka nahinog na. Okay? So ato ang kuhaon. Atong nangka nahinog na. Murag na late na gali ni kay inglutak na. Look oh. Okay. Oh, hunog jud siya sa punuan. Okay. Kaning among nangka kay ana jud siya sa ilaw mamunga, no? So magmakaon na pag nangka. Nangka, amo na kang kuon ha. Saan ni pagkuha ko kon? Lisuon mo ba na? Ha? Lisuon mo ba sige na? Uy, bahit na. Habo. Habulan eh. Okay. Oh, okay. So, nakuha na ang nangka. So, mauna ni siya. Humot kaayo. So, ato na yung slice on ka ato mga ontag lang ka. Look. Oh, nalata na gali oh. Ay, kuha na oy. Ay, ibutang na og na butang sa kanang kuan. Sadok. Sa happy na sa ako gud. Ready na ka? Makan. Ito man. Di ko man siya. Hinugyo ko man ang humot. So, kuha ko na ba ka na ako? Or dili? Di sila tingali. Ihawa ninyo. Okay, giihaw na ang nangka. Ang pibuan. Wow. Magtami siguro ni kaya na mga pijangaw. Try sa pibuan. Kalaoy. Kagwapa sa nangka. Ang kuhaan ang lata. Okay. Meron ito. Mamit. Ano yung agon yung kuhaan no? Liso? Ha? Nahiwa? Ay, namin na siya ba? Ang saan mo na ipa-dry o na? Hmm? Nga. Namis. Islicean eh, anak-anak palang kihatag. Wow. Thank you nangka kay nakakaon nami. Oo. Maning kamot cukup panguha ni.
Gibulangan ni mag-all. Tangig all kaya ang di siya makuag tagok. Wow. Kalami. Ano kaya ang nangka. Mga antag nangka. Tamis. Yung liso. Yung turok na. Pwede lungagon, pwede himo ang sidling. So dagko siyang suoy, no? Dagko siyang suoy ang pagkalangka. Sa kadangaw. Dili na dangaw, uy. Sa katudlo. Okay. Okay, open. Okay. Oh, dagko siya gliso. Usad siya kadangaw ang iyang katason. Wala na. Juicy. Mama. That's it for our vlog. Thanks for watching. Bye. Naluto na ang liso. Ang liso sa nangka, naluto na. So, atong kanon. Okay, wag yun usik, kaya ang liso, apil makaon. Okay, panitan na ni siya. Itong kanon.